Mo sa gihatod guys ka. Please ulay mabasag libro diha. Kamo biturid. Amping ha. Sige naman. Kadyo mambi, salamat ni kadyo kay wajud mina. Kuan kay bi sarang kasi kadyo uwan nga unos. Salamat ni kadyo kay ugwa pa ning kusina namo guys sa buang namig. Asa may manaksak. Asa sila? Magpunta. Ikaw rin mo adto? Kaming tulog. Pa, igawas ito sa kuan ba kaw? Pinaka-pa ko. Ha? Usara ko no. Gani ba? Kisa ba na imong palitog anong palitog pa ko? Yasa man niya. Tulis naman ni, kuat. So nasa guys, way duty. Di naglabas uniformes diyang prinsesa. Di maadyo na mo maglaba? Dana na siya guys sa gamay pa ng mga bata. Ang laban na siya sa mga Audi man kutig laban na niya mga sinina. Wa ko nakalabas mo sinina pa no, sukad-sukad. Kay ikaw ra may manglaba. Hala buta na drila. Mung laywan. Ano na sila? Formay? Unay time nga magpamag. Sabadura man sa di mag-uniforme. Ha? Sabadura. Patahian ako na sa gusob nga ni oh. Kaya hindi sa magsiglaba. Oh, dapat mo upat. Agay, wala maadjog laba oh. Smile. Why smile man na uwan gabi eh? Pawi dawira lang sana nakalong malingaw siya. Pinduta ba? Patulog kay wala hala natulog jud. Natulog siya. Wawa naman na mo baby oh. Natulog. Ngising-ngising mong katay. Nangising-ngisig duha ka buhok bata oh. Wala man magikargang papang iyan agod. Wala tulog na. Di mas ate makapatulog ate Christy, si Papa na lang. Diyan ko ana ka ng isda. Butangan na mo talbo sa kamuti dia. Salamat kuno sis Ansan Blanton, salamat kuno si muhang mga grasya. Nakabini ra ba na siya na? Gibutangan na magtalbos ngay ngani na. Daghang kay ng isda nga presko kayo. Tanawa guys oh. Tanawa ni guys oh. Isda na siya. May dahan tangan. Para sa natin ni guys. Diya guys na niudto na sila guys na way nagpansit ko og bihon diya. Kuan ka nang may nagisabaw ni Nicolag isda. Kay mauli na po na sila karong gabi guys kay matuli ko na sila kasi malay nagka Sunday. Kay kani si Alvin guys kanas Manila man ni nagpud so pag umangko na ipapaidi. So nagbakasyon ra pud sila dari guys kay pista lagi sa dalagit. Uy, drill lang. Ano pa mang ka-drill? Sumay king sa Manila kung ka. Master Shumay. Ang sumay sa Manila. Ang tatawag sila kubaw utang.
few moments later. Na medyo gani guys kay ning kalma na. Gabi, grabe yun. Delikado lagi ni pa. Kaning lubiha. Kaya ang hangin gikas dagat. Ako na ipahinayan na ani espiritu ug mainit. No, delikado lagi na kung kaning kuan ako. Kaning lubiha bag gihangin dito gikan. Grabing dagat guys ang kakuan. Ang lupad ng mga kuan dito sa kusina. Amping tantanan guys kay kuan kanang kuan to ning bagyuhan ni, lima pa. Paladyo rata maulusaw ra ng ubang mga ito kurang lito na mo itong saging dito okay. Iling nga naman le kala sila diya kitagunan no hindi naman na sila wa honey luto sila og pancake pamahaw. Grabe ga, hagurusan na, ginuukunak. Kusog naman dyan siya mo naghadlukan lagi nagkuhan ba ka nang naghadlukan ka ng lubi. Kaya ba na maabot mo na dami simba ko pala dyan ira. May kaya ako nagipa putulno sa wakay uwan. Salamat ka dyan Mambi kay wala dyan si Mambi guys. Asa na may manuksok. Once Mambi, asa na may manuksok dali nga. Madugali kay. Asa may magtago. Salamat ka dyan sa buutan ka dyan ng mga sponsor. Diya sa Michigan. Salamat ka dyan. Gabi, agamong kuan. Gabi, among gitabunan na naman itong TV kay namay kuan. Namay sa libo na na guys na. Sana na. Hapa na pa. Buanan tatabunan na nasa trapal para hindi mo sa libuhan. Madum itong trapal na kay di man mulupad. Grabe ka ng buutan ka doon Ginoo ba kay di jud ni pasagdan. Salamat ka doon ni Mambi. Kaya di ka doon ni basa. Gabi grabe. Mura jud ka ng di ka makatuog ba kay grabe dyan kasi gas nga tanan. Ano ma-imagine mo ba nga udit. Muti ka ng haran ng kuwag mga udlit ba dyan, mga gisalad dyan. Gisagol sa isda po ba? Yun ang sabaw. Hindi ko lang nutuuguan. Gihurap ni mo? Sa kabak, sa kabak, duha man. Anong bukawan na sa Christine? Yan, niluto ni Nicole. Iibog sukda. Ayaw, usog. Bala na nga. Bala na. Karida ko, kana gagmay. Kana lang, kalmusal taog ka ng... Bagyo ka lang, mag-kiknis pamahaw. Bagyo lang daw, mag-kick sa pamahaw. Nana si... kandila o gabi iking brand out. Baksa ganang kukans dahil. Nakay kukans. Nahamog di palitan ko crunch. Eh? Morning ka ni Mami. Wala, naunsa man akong nawong na. Sige lang na. Kay ihang tinusong ko na kay and I love you so. Ha? Paano sa... Yung estudyante, nagabala ka. Ang lamit akong tulong niyan. Nabala ka siya kay klase jud kuno sabi sa uwan mo klase jud siya. Bitaw ga guban gali na problema gyang mga igagaw kay Besides, makauli. Ang atong kuan nakatong nag
Ang atop na to guys, sige kahilak yapon ang langit. So mag-almusal ta guys na ay sisansan blanton no. Muhang cake. Sprite. Na Sprite. Tubig. Tubig na Sprite. Ano ko totoo eh. Tubig na. Kuan ka ng mahota. Lami nak. Ate nagluto ana. So wala na siya American na siya mami oh. Salamat kay kadyo mambi. Kay sip na jud kadyo mi mambi di na ni ma basa sa una asa mi manuksot. Kay mo lusot sa amakan ag kuan Libo. Halibo. Maulan nga kuan guys. Nahuman na may pangaon ganihaw. Pancake ug cake. Salamat ay kang sis ansan dan to ni Ma'am Bisminda. Nay day gihatag among silingan nga lechon paksiw na pud gino pud baboy na pud siya. So kahon kanon guys is kuan ra mais ya. Maho ta guys. Magdami man jud ikaon og kuan, lima lang tigkaon tag kuan diri ta makagawa sa di ta makatug merkado. Hala grabe bawd uy. Na tila na aguan guys kanang kuan guys. The busy day mini papaidi na kuan mig kanang hagdanan kay kuan among gitapalan ag dari dapit sa dito sa likod ba kay aghangin gikan sa babaw musud man sa bintana sa kaniba guys no. Nang bintana diyan na lang gi kuan guys gibutangan na niya kuan sa sud kanang trapal kay sugad mo sud ag hangin gikan dari sa babaw. Ja katuusa pod muna na muna unja guys. Ang musanggi kuan sin Crystal guys ang musanggi hatid kay mobalik. Narabal niya ang kuan unta oh. Siling at sal. Ambok raban ta na sa sana. Ja di sa ta magkuan guys kay kaway sa lagita. Ang daghan pa kadugbungan ni. Mga jogali guys kay ning tila na ag kuan guys. Kuan gabi wa jud binaka tuog sa grabing kasiga kadyo og kuan. Sigado aga ng hangin. May snake plant na ako kuan guys. Salamat ay ko sa Marisil guys kay tagaan ko ni jag snake plant nga dako kadyo di ah. Wala po niyang isugod to sa sigad pa ng palitan og kuan. Kaang. Busy lagi mi si papaidi kuan kanang gani kuan na mga alas 11 na ning tila ag kuan ba jag dagat pud murag na okay na madula man tani guys ug na ni operasyon ug mata na anak among ihatod si Crystal guys sa Mayo shipping wa may biyahe ron og kuan kanang may biyahe ang pascrap nalagi bagong pascrap diha anak pascrap pambot man tag dili na ninyo muuwan ron guys oh. Okay na kanak? Okay na ka? Ang kalat dito guys nito ang himuan lagi di papayadig tabil dito. Pero ang kuan guys di mga basa. Tali na. Sabi si mo bundak na pining uwan. Nakay load ma. Okay? Ako isip ni mo niya tao kung nasa baligya nga to sa agribi. May abri ron na Domingo man ron. Sulay lang ba? Mas makaagri mo. Bis ka ng kampantinan ta ko nga nas Crystal dari ug bako Dili may lagi bagyo. kang balakan ako dito ma kay ma-safe ko dito kay sa diri. Wala grabe naman. Dili atong balay kay mas ibalangkat atong ato. Ano yung basa ako? Pwede na malangkat eh. Bisag usawan ko nag Dito kay di man malangkat be. Salamat galigotan ni Ma'am B. Salamat ni Mami kay di nalita makan ko eh. Gusto ko na yung mga ingani magkasama-sama tayo. Gusto ko guys nga nang simba ko na yung mga katalagman baka nang kauban rami. Mga mabalakak. Na kay Bis kampante nanta ko. pagkasuli na guys. tayo. Andiyan ka agi di ay kay ito ko mga takataguan. Mabayibi uli na naman si ate. Ayo kayo ha. Naman na sa gimo anog kuan para di ma. Hala, nas danti.
Nak, okay ra ba ni dagat, nak? Barge, kaan man eh, barge. Mas delikado if ugma, ma. Mabasa pa ta. Wala na ko'y, kuan guys, wala na ko'y upload lagi kay tungod lagi din yung panahon nga way kurinti. Gabi, buntag na ning balik ang kurinti. Gawar man ako sa hilas. Unja guys, kanang Lunes pa mata na sa mobalik, unja kinahanglan sa mobalik karon kay basig matrap na pud kuno sa ugma kay kuan kanang uwan lagi unja. Mag-claim sa kuno siya kay gipadala sa siyang mami. Salamat kadto sa siyang mami kay grabe, di siyang kapinanggas sa siyang mami. Bigatin dia sa Michigan, salamat kadto. Unja aran ni siyang kaswerte kay kanang bigatin kadto sa siyang mami. Salamat sa siyang suporta kay diyan nila kapinangga si Crystal. Diyan nag-jacket na siya guys kay bugnaw lagi dito sa St. Paul diya. Labi na sa siyang room kay aircon. Diyan man nagdasa sa jacket. Salamat ay pagudan ng jacket ni Sis In. Di apod sa Amerika. Diya mga to guys, salamat kadto mambi sa isang kada Sabado magpadag alawan. So guys, na days dito sa sud guys kanang salamat ay kadto sa mambi. Salamat kadto ni mambi kay imo junggi suportahan si Crystal. Napa man say kwarta dito sa jahang pitaka mambi kanang hanggitan naaw kay araman na sa ka kuan bata kanang tipid kadto ba. Diya kinahanglan man dyan niya mo balik kay di man dyan na sa ganahan nga mo absent. Di na sa ganahan nga maka-absent na siya sagad pa na sa pag-elementary hantod nga kuan hantod nga nag-college na siya guys. Di dyan na sa ganahan nga maka-absent na bisag usa ka adlaw. Mabala ka gali na sa kanang katong nang nag-absent siya kay operahan. Kuan din siya guys, ga request din siya og kanang online ba. Mag-online class ma jud tag kanang ingani mag-online na laman unta. Pero wala na hinuon guys, ning gawas na hinuon ag bagyo. Nani kuno koy ni sunod nga low pressure para ladyo rata, marag paladyo rata sa bagyo guys. Agos sa karingkot pa. Ako yung lipsticks kay ako kilay-kilay. Ha? Di ba agad lingkot niya ba kasi hindi ba basig mabasa? Siya mag-ringkot. Ha? Siya na lang magringkot eh. Walang ako. Okay ra mo kung mabasa kay uli raman ta. Kada si Mambi, kada si Mana. Itagaan ko balik ko sudan mami. Nabaliman. Ito guys. Ay, salamat ko. Salamat daw mami. Kinuya po 100 bro. Ano po yung sisiyo kompleto? Hindi man si mami nga tagaan ko kunin mo 100. Ito palit rin sudan ni ate. Naning kamot man si mama na kay wala ba trabaho sa papa. Salamat ka mami. Salamat kayo, may Charger. Salamat mami. Ako na anak. Ay di. Talangga kayo ni mong imong pinalanggang Christine. Ning kamot ti kuno siya mami. Salamat mami. Uban ka ate? Nak mo ba nimo nako? Chuchu. Wala may pagkaon si ate. Wala may pagkaon. Mo sa gihatod guys ka. Miss wala yung mabasang libro diha. Kamo dito red. May libro kan dala? Eh, salamat sa Ginoo kay nilinaw dagat na. Amping ha. Sige naman. Luya niya. Hi! Nakasama yung Crystal dito. May hapon. May gali kay wala na
Bagyo. wa na. Kaya kami, kinala mo eh. May gali kinamo. Adto na mo eh. Adto na mo? Sige, amping kay narabay 5 pa kuno ni ka Bagyo. Palayo rata. Salamat. Pinamadayo ng bagyo. Nakakita mami nga ni gipangutlan nga bumbil guys nga kulay puti na. Ang gipangunit dito oh. Nawa guys ang gipangunit dito. Nga ni rin guys, mamunit ra kog mga gipang putol. Lagi mo uwak lagi ano ka pa. Gutom ra guay, nganong ga? Yabaw man. Gikan day mi naghatod ni Crystal guys. Ang kuwag tunok. Ay gali guys kay na lamdag naglangit. Muntik padayon na nimo lamdag. Hindi na uwan. Ganahan ko danin puti. Kay ang puti ito guys, kuan ba? Sarap kapunuan. Guys, kaya harang ni putol-putol na nag-abot. Napa?